Karon adlaw sa Martes sa ikakawhaan ug duha nga semana sulod sa tuig. Si Jesus wala makadawat og sulat ni mando nga magtugyan kaniya sa mga gahom nga ilang gikinahanglan. Ang awtoridad ni Jesus nagagikan sa Amahan ug sa iyang kahibalo unsay iyang gihisgutan. Mituo siya sa iyang gipanulti ug kumbinsido siya sa unsay iyang gituohan. Sa laing pagkasulti, matinud-anon si Jesus. Ang kamatinud-anon sa usa ka tawo makapalukmay kanato. Mahimong matunaw kita sa kaulaw. Matinud-anon si Jesus sa iyang pagpanudlo ug sa iyang pagpamuhat, diha sa iyang gugma ug pag-amuma sa katawhan, ang iyang kamabination ug sa iyang mga intensyon. Laing pulong sa awtoridad mao ang kamatinud-anon. Pamalandong. Nagmatinud-anon ba ako sa akong gipanulti ug gipamuhat? Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Mga igsuon, wala nay kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kung kanus-a mahitabo kining mga butanga, kay kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. Inig-ingon sa mga tawo, malinawon ang tanan ug walay kabilinggan. Sa kalit, moabot kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini, kay ingon kini sa kasakit nga moabot sa babayi nga nagbati. Apan kamo mga igsuon, wala na magpuyo diha sa kangit-ngit, busa dili kamo hikalitan sa maong adlaw nga moabot, ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabii ni iya sa kangit-ngit. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, kun dili magtukaw ug magmaugdang kita. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan, kundili aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Nagpakamatay siya alang kanato aron kita magpuyo uban kaniya, buhi kita o patay inigbalik niya. Tungod niini, pagdinasigay ug pagtinabangay kamo sama sa inyong gihimo karon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan? Ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan? Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Usa ka butang ang akong gipangayo sa Ginoo. Kini mao ang akong gipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasud-ong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapalandong sa iyang templo. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Gituhuan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Nagatuo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miadto si Jesus sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea, diin nagtudlo siya sa mga tawo sa adlaw nga igpapahulay. Natingala silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo, kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sulod sa sinaguga, may tawo nga giyawaan ug sa makusog misinggit siya. Jesus nga taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kun kinsa ka. Ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Giingnan ni Jesus ang yawa. Hilom o gula sa tawo. Gilamba sa yawa ang tawo sa atubangan nilang tanan ug unya migula siya nga wala unsaa ang tawo bisag jutay. Nahibulong ang tanan ug nag-ingnanay. Unsang pagtulon-ana kini? May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa. Ug mikaylap ang balita bahin kang Jesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.